Straight to the point. Kamo kini nga kini kang Aimee dili ni impromptu. Iya ning gipamalandungan gyud maayo nga unsa man ni labi pa kay gisuwat na. Nya ako nagtuoman nga dili ni gipasuwat niya day. Dili ni gipasuwat siya ay nagsuwat ni muragikan kasing-kasing ba. Baybawan man nimo nang suwat og imong gipasuwat sa imong staff o ikaw mismo may nagsuwat. Unya sa dihang ibutang ta lang naay nagsuwat niya lain staff panalitan niya nga na antigo gyud sa iyang konsan. Mao ni iyang ipasuwat man nimo una. Mo review gyud siya day. Siya gyud mo deliver. Or siya may nagsuwat iyang ipa-review. Okay na ka ni. Or siya mismo may mag-review. Gisuwat niya na kay dugay pa man ang rally sa INC. Pwede gani mahigala nga sa first day sa rally daghan ng tao ba? 650,000 ka mga tao. Unya ugma ra ba ako may musulti? Imo nang andamon daan gyud oy. Straight to the point. Bisan pag may laki ka mo istorya diha magbutang kag script diha or bisan pag dili ka magbutang og script, magbutang kag outline diha dapita, ha? Eh nahibaw ka nga baga ni mga tawhanan ni amo tambong unya unsa may ko mga punto og dili ako isuwat. Og pwede man og maigi ka nga speaker dili nimo scripted imong suwat, pero imo nang buton-buton na ibutang ng mga punto ba. Magbutang ka mahigalag imong outline unsay sunod nga mga butang nga angay nimong isgutan. Straight to the point. So kining kang Aimee sa laktod nga pag-istorya dili ni impromptu, dili ni ingon nga nakalitan siya nga patawag sa dito niya mo to nasulti na lang hinuon na hinay ka nagsulting tanan kay kini ni ang nakalitan man kay guyod man dito napita sa atubangan. Dili ni. Kini gisultihan sa nini duda gani ko usa ka semana siguro day nga senator ikaw mo sulti sa rally. O ributan ka lang bisag ka ng adlaw pagka a day before. Dali ra man na, no? Pero maka-review ka gyud. Or ni anang adlaw na gyud. Pero kana gyud gi-type ko na, computerize ko na mahigala, gi-print ko na niyang speech. Sa to pa doon na sa kahigayunan nga na-review pa na niya nabasa na niya. Na nabutang importante mo na nga nigsuwat nimo, napakay panahon nga mo review aron matan-aw nimo asa pa imong ikapuno, asa pa imong kinini ang kuan, dili na imong ibanan, inana man na. Mabitan ay kalainan usahay may gala kining radyo o kining sa newspaper. Ako na ko'y columns newspaper. At least usahay kung madali tam suwat column ni pass dayon porbida. Medyo ibaw-an gyud nga murag dili kayo kuan. Lahi ka na makasuwat kada ano niya makatug ang imong article sa kining kaugma maka tan-aw kang asa kining paragrafa mo di na lang siguro ni apil. Kining usa din napita ipuno ko ni kining usa ako ni isulot din napita sa kaning third paragraph baka ana. Straight to the point. So sa laktod kini mahigala preparado si Aimee ani. Dili ni kalit-kalit lang. So kay preparado man siya, iyan ang gihuna-huna sa makadaghan nga akong igsuon ni. Ako ba ning isulti sa publiko or dili ba? So kay nasulti man niya malagmit nga kini sa Aimee buto na gyud siya day. Ibuto na gyud na makaya niya nga dili niya mahigala pabuton kining tanan kay sa iyang speech mahigala ingon siya di naman sa makasulti sa iyang igsuon manghigala nga sila ra. Straight to the point. Daghan na may nibabag. In fact, last election akong na-interview sa Aimee. Di ko malimot na Sabado to na to na-interview in the Lunes election na. Mo ni ang sulti nga gusto siya nga makaistorya sa igsuon por nunay daghang mga mubabag na. Doon na daghang mubabag. Straight to the point. Ato na interview ni via Zoom. Kini sa Aimee Marcos. Niadto pa ha, sa to pa taud-taud na ning iyang gi hambin sa iyang kasing-kasing indekin nga medyo dili sa kaduol gusto unta sang mo istorya may gala kung kanang giingon lakson nga dapat istoryahan sa pamilya pwede unta na kung doon na pay tsansa unta sila nga magkaistorya pero matod pang Aimee wa naman na may daghang mo babag lahi na may nagda sa iya mga higalang schedule mo pa-appointment pa man ka imagine kag igsuon kanay mo pa-appointment ka sa igsuon lisura anang kalakiha bisag unsa kabisi siguro pero mo gina kana musaka na kag maayo mabisi na masigyo ka na kay bag-ong circle of friends mo nang kabantay mo doon na tay mga friends bitaw sa una elementary high school college inig panarbaho na nato labi nang atong amigo or amiga karon nitaas ang ranggo sa usa ka kumpanya or sa gobyerno di anta basta-basta makaduol mo appointment na gyud ta di ba pareha sa una nga imo lang bunluto na magtagay-tagay ta magkaanam ko kataas imong ranggo. In fact, kanang imong mga appointment lahi na itigsuwat day. Ang sekretary na mo suwat na kani sunod nga kuan. Alas 10 na kay meeting, alas 11 na kay kuan ana, na kay tambungan nga mo na. Nana na tanan.
So, ingon sa imi wa na. Kay mo sit pa man sa appointment. No? Klisura ining kalakiha. Managsuon mo na inana na gyud dunag mo direct line gyud unta kay ate man yan eh. Pero medyo nakuha na gyud puno na gyud sa imi. Bisag unsa ka busy untas BBM, iyang tagagi kayon sa imi kay mo imi kitay nagkuyog sa una. Sa naapas kangit-ngit kita may kuyog. Karon magud lahi magud natiman ano to ha. Lahi mga higala kung successful na ka, daghan na kag mga friends. Pero sa diha mga higala ang naningkamot pa ka padung pa kang musaka, ang imong kauban anang panahon na sa kasakit pa, gamay pa na. Ini ka mas successful na ka, daghan na magay mo kuan dayon, labi na og powerful na ka. Daghan na dayon mo kung paila dayon nga kita friends kuan man ta sa una kinumdum ka nga. Anak man kang ipyong. Wala ingon sa imi. Kita nagkuyog sa una, di na ta maka-istorya ron. Lahi na ni mga tao nga nagpalibot nimo. Wala niya paminawa kisa may naa nagpalibot niya si Remulla, kana mahigala sila si Bersamin, sila si Teodoro Gibo, So doon na sa ilang kaugalingong interest. Mo ni ang kuan na imi ako may mong ate. So puno na sa imi mga kaigalan. Tan-aw ko na puno na gyud siya. Didto niya gipabawhagay mahigala sa publiko. Didto mahigala sa rally sa Iglesia ni Cristo. Straight to the point. Kaya iya man ang gisaysay. Nga naanay mga tao nga nagpalibot. Mo na kuyaw na di nakakakuan. Kana makasabot lang gikamod imong mga friends dako nagranggo di man ka makadali ni gaday. Kasabot man ka ana. Pero nay usahay nga mga friends nimo nga you can drop everything you do kumuanha o labi pag nay mga tao gid ba nga i-drop nimo tanan. Na kay mga appointment importante nang tawhana. Ya lisod nang makig-appointment na kanya na igsuon sus Ginoo ko. Medyo lisod ang communication ba? Mo na nakapait. Og wa na si Amy makasud, no? Dito mahigalang BBM kay busy na kaayo, muagi kag sekretary, makig-appointment ka bida. Mo na lisod pod. Actually mo adto ka mo dako imong ranggo, mo taas kag maayo, lonely na ka dito og taas taas. Di na basta-basta. Anya ang mga friends nimo, di na basta-basta nga imo lang ng pangkuanon, pangguyuron din na. Pulos sa mga busy ba? Di na lahi. Mara kong experience ako mga classmates ka ni adto College of Law, dali naman yung adto ta sa kuan kay mag-study ta. Dali pareha mag-interest. Adto ta abot ta sa Buscoffee, abot ta sa Dunkin, magkuan ta to kay exam kada adlaw gud pusil di. Pareha mag interest pero pagka abogado na lahi-lahi man ayaw kay na ako'y deadline. Di usa di ko kay na ako'y hearing ugma. Di na gid mo sa imong appointment gyud. Kita ta ning kuan na unsa bakante mo ani. Lahi na ba? So mo ni kanang kang BBM pero iyan tatagitagaan po siguro og direct line sa IME. Katalag kini resulta man ni nga wa sa direct line. Unahunang IME. Ari ko na isulti na sa publiko aron maminaw ka gyud. Ano yung nakalisod diha? Kana na ang bisan sa imong kabisi, kana mga tao nga within sa family nimo, naagyo na say at least direkta gyapong linya kay lisod man kayo. In fact, panahon gani ni Duterte day nahitabo sa gani gyapon nga doon na kuhang report nga hasta ang pamilya Duterte di na gani makaditso sa gani nang ito niya. Mo siguro na inana no? So mura og kana na ang dapat ka na napita sulbaruno na kay kini tan-aw na ko ay may ko makaditso pa ni sang BBM malagmit may istorya niya na ngadtura kay kasi buto kagod kana natingob ato ni buto kay mo man yang gisulti may galang nga naanay mga tao nga nagpalibot nga mupugong nga magkaistorya sila. Straight to the point. Karon ingon mahigala si Auntie Claire atong kang saldi ko nga AI man. Kini ka ay di na gini AI. Pero ingon si Claire Castro Megala, ang spokesperson sa Malacanang nga ang rally sa iglesia para to sa transparency, para to sa better democracy. Nganong gisaysay ditong Aimee about man sa drugs. Pero unsa man kay ang ingon na ang mudapig mahigalang BBM bitaw. Kini sa Aimee pataka lang gini. Ang katubuan mudapig mo na Aimee, adili oy. Nay katanungan sa Aimee nganong iyang itong gihimo. Okay, mga kaigalan aritas tundugang mga issues karon. Onya para tagaan tanig
igong pagtagad mahigala kay mo na lain-lain mga kaigalan, depende asa ka mudapig. Kay kadtog mudapig ka mahigalang BBM, moingon man tumauban nga bitaw di sad maayo tong gihimong Aimee nga iyang giyagyag sa publiko. Ha? Dili siya inana mahigalag sakop sa pamilya, iyan lang tong antuson mga sukin tigpaminaw. No? Dili maayo na nga anha mo kay adto to mahigala sultian sa balay. Ha? Nya kadto pang mudapig nga Aimee, ingon sad mahigala nga unsaon nga wa na mas panahon makaistorya. Naan na may mga tao nga nag-screen. Murag gituyo man mahigalag kinsa ni karon ang mga tao sa iyang palibot nga gituyo nga si Aimee dili makaduol kang Bongbong. Straight to the point. Ha? Lahi na may nagkuan aning kalakiharon. So dili na maka-advise si Aimee ngadto ni BBM. Straight to the point. Lahi na mga higala mo oy nag-advise ani niya. Ha? Mo ni mga higala nga kinini ang iyarong mga punto ni ining Aimee. So lain-lain, doon na gay kuan, depende kung asa ka mahigala mo laban. Nya si Claire Castro sad miingon mahigala nga ngano man nga katong rally sa iglesia, rally for transparency man kaha. Rally magkato for better democracy. Nga ngano man to gibuhian nga mga statements ni Aimee. Straight to the point. Dili to maayo. O mao po nay sulti sa uban. Pero og dapig po kang Aimee, moingon sa ka nga kung imong paminawon ang speech ni Aimee, iya tong gi sulti tanan gikan pas pagsugod kay mao na hinungdan nga wa magkadimao kining desisyon karon ni BBM. Straight to the point. Kay wa na siya sa sakto mahigalang huna-huna kay nalulong siya sa drugs matod pa sa alegasyon. Straight to the point. Kana mo'y pamasangil ni Aimee, ha? So, iyang gisaysay, bata pa lang mahigala, nag-drugs na, kinis BBM. O mo lagi na, in fact, katutuang movie mahigalang Made in Malacanang, gi-portray itong mga movie nga kinis BBM, medyo dili ni anak ka-responsable mga sukin tigpaminaw. Straight to the point. Kanunay ganing gibadlong manghigala sa iyang amahan kaniadto. Kay sige lag party-party, barkada mahigala kay didto man nagipa-eskwela sa gawa sa nasod. Si Aimee maoy, kung imong tan-awon tong maong movie, si Aimee moy nagdaog timon sa ilang pamilya kay at datay manggod mga higala kana si Marcos masakito naman, nagdialysis naman, nya ang dialysis diha ra sa Malacanang ug unya si Imelda mahigala ilang mami mooy asawang Marcos medyo emosyonal adto mga panahon na. So si Aimee maoy giportray dito kay ang nagsuwat sa gud atos Daryl Yap manday. Ang controversial adtong nahimo tong controversy kadtong maong movie dili within the family. Ang naka-controversial adto mahigala, wa man mo palag si BBM adto. Nga ayaw na ate dili na mao nga pagka-portray nimo mura ko irresponsible diha, ha? Kasabaan tos Bongbong sa iyang amahan. Ha? O yan, nag-uniform pa ito may galag, uniform sa ROTC. Mura giportray ato nga ang nagda sa pamilya, ang nagda sa timon, labi na nga namatay, pagkamatay na Marco, na ato na sa gawa sa nasod, o ba nagisulting ay may nga siya, yun. Nga mo ingon siya nga sa diha pang inapay ilang papa, medyo dili pa niya responsibility si Bongbong. Pagkamatay silang amahan, iya na kining responsibilidad isip mo'y maguwang. Kasi Aimee may kinamagwangan day. So gisulti ng Aimee, step by step mga higala, ang mga panghitabo nga daan ang nahibawan nga nalulong sa drugas si BBM kani adto pa. Ang problema ana hangtod di ay karon. Sumo kana nga kining mga decision making karon dili na mga higala matarong og desisyon kay nagtimon sa nasod wa mga higala sa saktong pangunahuna kay nalulong man ni. Straight to the point. Kana igsuon na mga nagsulti. Mo na yang gisaysay kay og panalitan og actually lain-lain lagi ron, no? Og dapig ka mahigalang BBM, maingon gyud ka why ayon si Aimee. Ano ya pa man gisulti dito? Nga kana
problema sa pamilya man na magsulti anay sila unta kanang sa kuan lang dili sa publiko. Iya mahino nang giyagyag sa publiko. Oh. Pero ang tubag pod mga higala sa mga mudapig niya ay mingon, wala gid chance makasulti. In fact, mingon sa imi nga 3 years na siyang wa gid sa kaadtog Malacañang. Kay ngano, dunay mga tao nga mubabag niya ug buot siya makikistorya sa iyang igsuon. Ngani ngatong eleksyon, ako ning na-interview sa imi via Zoom, mo pa yang sulti nga wa na gid mi, basta nagtuo mga tao nga okay ang among relasyon wa na gyud. Nay mga tao nga magpugong nga dili sa magkaduol, dili sa makaistoryahay. Kinsa man yung mga tawhana, kinsa man yung circle may sa presidente. Mo ni ang pamahayag ni Amy. In fact, naay mga decisions diha nga adto na ipaagi sa social media ni Amy nga bungit, totoo ba? Katong pagtudlo ni Rimulya, isip ombudsman, dito sa social media mahigala si Amy ni Padayag. Straight to the point. Kini, daghantang mga leksyon nga makuha sa daniha within the family, within sa trabahuan, o asa napita kay kung dili ma-open ang communication, depende. Basi ka ng imong anak niya, imong sakop sa pamilya, adto na social media, manghigala mo, Padayag. Doon na ganito, usa ganito kasamang kay nga, gibadlong sa, akong nailhan mahigala nga kwan, iyang gibadlong kung itong iyang umangkon day nga dito sa ilang balay mo na, kay, unsa ba nga, nireklamo man dito, masulti ka nga kinakita-kita ra, dito magbutang social media nga, ay, musudan sige lang buwad. Ayo, ibutay na diha, kay bida. Pero matayanan sa bitana, pero depende mas buwad, ka na may buwad nga, kanunon sa pobre na po'y buwad, kanunon sa dato. Kanang buwad sa pobre, kanang buwad niya lawlaw, buwad niya putput, kanang mga buwad mahigalang tuloy da. Mo na buwad pinobre. Pero kanto mga dato mahigalang, magdanggit-danggit man sa to, magpusit man sa. Wala mingon sa sudan nyo, buwad, pabuwad-buwad lang, pabu-pabo, pabuwad-buwad. Pero ang buwad po nga gigamit katumang danggit o katong pusit, dili, pinobre. Mahal kayong kilo ng pusit, kanang mga danggit, Kuyaw, anak, sakop sa pamilya nimo og di nimo tagaan, og kini ato ba'y ma-relate bitaw ba? Wa naman sila ikwan. Di naman sila mga higala magkaistoryahay. Kay busy na kayo mga higalas BBM, 5 kanong anak kong presidente ka mga higalat, bisan gani ka ng mga mayor o ka ng mga governor, delikado imo mga personal anak nga mga relationships usahay matandog sa kapil. Tungod mga higala kay wa na kay panahon anak diha. Ang ni mapasit ka og appointment ka naman kaday makig-meeting ko ni kwan. Adto ka sekretary agi. Inig adto sekretary mahigala mag-adto ka magkalisod. Bisan ganing adto kag doktor gani. Sayon kay istoryahon ang doktor usahay. Maayog batasan buutan. Pero adto ka sa sekretary mahigala tikalmong. Nawa na kon mag-appointment kag sekretary sa doktor, dugay-dugayon ka na labi daghan kay mga higalag. Daghang nga pasyenteng doktor sos. O sa ari ka mag-agi sekretary mga higala maglisod ka, So mao ni, kana mo presidente mga kailan di naman na basta-basta appointment naman na. Pero kanang imo mga suod tingalis kinabuhi day. Within your family di po siguro. Kinalan siguro kana. Ano eleksyon ni Butangan ni mo direct line. Kay imagine ka unsa man mahitabo imong igsuon ta niya. Di na mo ko ka-text nimo klaro hinuon ng kalakihan, di nakambasa sa kuan. Moagi pa ko anig appointment kalisura. Labi nang problema nang dako indeken og imo baka nang asawa imong girlfriend baka nang naa or boyfriend unya. Gusto ka makig-date, gusto ka makig-istorya sa imong boyfriend o sa imong girlfriend mingon nga pakig-set sa appointment sa sekretary. Unsa na ning kalakihan, unsa makig-appointment pa kunimo nga mag-istorya ta. Medyo lisod ng kalakihan. Pero mao na baya, may mga kasagaran mahigala nga mahitabo na inana. So malagmit nga kini sa ay may wa na gyud sa communication, in fact iya na nang gikuan kanang pagdesisyon gani bungit.
titoo, sure ka ani, si Remulla mo imong himuong ombudsman, wa na makonsulta sa IME ani day. Kaya nagkonsulta pa sa IME ani off the record, niya sila lang, dili ni matudlo sa Remulla, kaya IME ayaw, kinaanay, kaso, ako maganipasakag kaso. Pero kawa man. So, medyo masabot na to, nga taod-taod na, so dugay ng gihambi ni IME na, hantod ni Buto yun. Tanaw niya di man gay ka maminaw di sa, gusto ako magkikistorya ni mo nga rin sa private, di man ka maminaw, di ari na lang ako sa publiko, aron maminaw ka. Straight to the point. O na, karon ang mga ginikanan nga, naminaw na karon sakop sa pamilya, bisag unsa siguro kabisin nyo diha, butangi gamay diha nga kuan yun, kaya basig, ang imong anak dito karon og imong sakop sa pamilya, adto na sa Facebook, bagulbol, di akong amahan, wagi Clarix ni. Di ay akong inahan, wagi time sa mga kuan, sige lagduag madyo. Adto na ka social media hinon. Unya karon dili pa kahilig social media, imo nang silingan man kayo. Unsa man ang gikuan sa imong anak, nagi-post imong anak niya o nagi-post imong sakop sa imong pamilya. Kini ato lang yung agi kato katawa, pero tanaw ko, napuno na sa IME. Puno na siya. Di man maistorya na sa BBM. Wa na siya maapil sa circle ni BBM. Kanus asa ang apil. Pagkampanya pa lang di ay wa na siya maapil. Mo din tayo nga, pagpanumpa ni BBM pagka-presidente day, kin murag wa sa IME day. Bantay ka? So wala na. Medyo lisod. Dito niya gisulti ipabuhagay sa publiko. Poor bida. Nya karon kinini ang pagka-addict ni Bongbong matod pa sa allegation ay mi. Nganong apil pa man nga ari ra man ta na istoryahan sa kuan. Again, di na masama ka istoryahay og personal. Ikaduha, iyang gisulti ang step by step nganong mauna ni ang kalaki, mauna ni ang mga decisions. Wa na magkadimao. Kay di ay dunay kakulian sa BBM. Straight to the point. Now, mo ni mahigalay atong balikan. Ang uban nasuko ni Aimee, maingon sa nga unsa man is Aimee in taon nga iya man ang gisulti din ha. Ang uban sad moingon okay nang gisulting Aimee, ano mahibaw tas kamatuoran. So lain-lain gyud mga sukit ning paminaw, no? Og opinion ang katawhan. Kay di man na malikayan, di man ta uniform og utok, lahi-lahi man ta. Depende na mahigalas baruganan, no? Pero bitaw kung atong masabot mga higala, okay unta na nga ngadtos na mag-istorya makigalaan sa private ba? Pamilya gud mo. Ang problema kung tinuod ning gingon Aimee nga di na sa mag-istoryahay, so dili niya gipabuhagay ron sa publiko. Straight to the point. Mo na problema diha karon. Pero sa pikas bahin, maulagi na nga malagmit nga kinis Aimee, doon na siya iyang mga sources sa dito mga higala, kay siya may nag-confirm ini nga mogamit ni BBM. Ang mga tao, actually, ang mga naminaw na koron, malagmit nga naka-detect na mo, dugay-dugay naman ang isyu ha. Naka-detect na mo nga mura og nalahi ng iyang baba, mura og mag hiwi-hiwi, pero di ta makakonclude. Kaya pwede man na hiwi-hiwi ng baba sa laing pamagi. Unsa may lain nga makapahiwi sa baba be? Ikaw kay unsa may lain makapahiwi? Kay og panalitan og kanang mga adik-adik, mo hiwi-hiwi ng baba kagot ngipon. Pero doon na po yung uban anang hinungdan siguro. Nga maghiwi-hiwi. Naman siguro po yung kuhan yun. Pero kasgaran yun lagi, kanang magamit og drugs, medyo mo kuhan yun. Maghiwi-hiwi. Pero kanang na ang nagsulti yung murag kagot ba? Kasgaran drugs magyugod. Pero di pa tayo magkakonkluda yun. Kay ang ato kutob naman sa pagduda. Makunik mga higala ni mo atong gisulti. Gisulti na may daan ka ni adto pa mga higala. Ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Pero kato pagkasulti ha, mahimong mo tuo ta, mahimong dili. Kay layo raman mahigala ang Presidente. Kanhi Presidente. Nya gisulti po ni Nikki Cositing mangutan na ta. Unsa man ni Nikki Cositing day? Naa silang circle lekin. Kay kada bangon to pagtuo ba? Depende man guna. Kay kung ang nisulti layo ra, kay nga nga, unsa man ni Nikki Cositing, nganong kay bawo man sang mogamit na si BBM. Unsa man na siya. So, kung kinini ang barkada sila diha, na siguro ni hibaw ang Nikki Cositing. Kana dili pagkayo kon ba? Ang mga tao sige lang gaduda. Pero og igsuon na musulti, mi confirm sa una pa na, pagkaingon ta iyay.
Tinuod gyud siguro. Straight to the point. Nabitay kanta bitang gi-compose anak nga kuan kana na ang musuyop mga higala man to be. Ako sa pabati ninyo ha. Gihimuan mi to ni kanta kay kana musuyop. No ato duda lang ta. Di ta ka conclude. Kini sulti ni Amy. Si Amy mo oy nag yag-yag ana ug makaingon ta nga di katuuhan siguro no kay igsuon naman ni sulti. Siya ba naghibaw gud sila may kauban. Pero samtang wa mo sulti sa Amy mangingon kita nga dili siguro. Kutob dito sa pagduda. Kaya mauman ni ona. Kumpusan, mga nagkanta. Dugay naman ng kantaha kung mga pabati na ninyo. Na, Ang lawas mo nakaluya sa pagkaunwa kay gana. Imong mata ng lawom na ug ang buhok ng alkag pa ug sa dihang nagsugat ta. Imong baba mi kagot na kana misuyok. na kanang nga compose kanta. May ako nag-compose na di man. Kini gihimo-himuan ni dugay na niwa pa mo butyag sa Amy ana. Kana mo ay common. Ha? Busa kamong mga adik. Paningkamot mo recover town. Kay mahilahan ni kay mo oy. Ha? Kini mga naminaw na karon nga mga adik. Mahidali ro mo mahibaw andaan. Kadto mga tao nga kibaw ni mura mo hiwi-hiwi man baba nimo. Dodong, sa mga dodong. Wa pay labot sa gisulting Amy ha. Bisag kinsa nga kunon. Kana akong istorya ron dili lang kay si Marcos, no? Kay ato matagal in fairness niya ba. With due respect mahigala, muhatag tag benefits of the doubt. Si Amy magay nagsulti mo na nga ano makaingon ta. Dugay naman ning maong nang gawas nga maong mga huhungihong, magpabilin ka ng huhungihong, pero karon manggod, ang igsuon may nisulti. Unya, katos tanto ko namatay, drugs man overdose, makain ka nga, naog yung sirkula siguro yun. Medyo madulduol ba ang imong pagtuo, pero may tamang higala, wa pa ning expose ni Amy, daan na ning i-compose ni maong kanta nga, ay mong ba ni hiwi na, kana timaan nga, musuyo. Dala, ato malikon gamay ha. Gamay lang. Oh, bebe. Saan to? Gamay, kini oh. Na ug ang buhok ng alkag pa ug sa dihang nagsugat ta. Imong baba mi kagot na kana timaan nga misuyok ka. Na kana timaan nga ni suyop ka. Una nga inahinay undang ani mong suyop kay maklaro ka baya. Ha? Di bisag dili si Marcos ha. Bisag dili si Marcos. Ug namoy kauban sa inyong balay, inyong trabahoan. Imo na gyud hinahinayok istorya ngano man ang hiwi-hiwi ang baba nimo kay ato nang ipa-check doktor ng ano man na. Mo concern ba ka? Ha? Mo concern gyud ka gamay kay susimba ko. Ngano naa sa sakop sa Manimalay Badong. Dahil nganong hiwi-hiwi man ang baba nimo or sa imong trabahoan. No kabantay ka day ngono, oy unsa man imong atong kauban diri nga nimo kuan man, ikaw day ken ikuan siguro pa atong tambalan, ipa kuan siguro. Ngano man kay ug dili drugs nang pagkahiwi pasiglahi nga pagkakuan ba nga dili man normal. May matambalan og sayo. Pero kung drugs ma-address pud og sayo. Samtang wa pa mulala. Kining kantaha wa pa man nimo expose kuan ani wa pa man nimo sulti sa Amy na ano man common knowledge kana. Common knowledge na. Nga mao gani na kay bisyo mahigala maghiwi-hiwi baba mo kagot ng imong ngipon. Mao na iyang gikanta oh. Ba mi kagot na kana timaan nga misuyok ka. Palit malipay ka makiinom sa barkada magbuntagay mo og tagay ug pirmi lang way tugpahay magasigalang ang mata kun mauli manghagis pa kana timaan nga misuyok ka. Adlaw ka nga mag-uul usahay. Kana gi-compose kasi nag-compose kana ni.
Kuma ni, parody man na ni mahigala mo kanta man ning maksulban gyud ang kuan ni, ang iyang tono. Pero ang iyang kuan, listener ba na to ni day? Oh, kini nag-compose ning kantaha. Okay. So kana kutob ratas pagduda. Bisag kamo dinha karon nga makakita mog inyong mga sakop sa panimalay, may nang ma-address dayon. Or sakop sa trabahoan ngano mo kagot man ni siya. May siguro og matabangan tani unsa ito matabang ani. No? Kay ngano public knowledge nga kana mo sagad nga simptoma nga ang usa ka tawo mosuyop. Nya karon makita nimong BBM na ngano man tinuod siguro nga mosuyop no kay ngipon og kagot man unya mag hiwi-hiwi man suyop tingali. Kutob ratas paningali. Kutob ratas pagduda. Bisag gisulti na mahigalang kanhi Presidente Rodrigo Duterte makaingon man ta sa mayang source. Gisulting ni Kiko Siting makaingon ta nga unsa man nasuod sila. Pero namatay to sa tuko nga kauban sa Amerika mo tag makaingon hala. Basin tuod no. Karon gi-confirm sa igsoon, diyan ta makaingon ay. Ha? Sumuna mahigalay mga kuan ba? Sumuna nga ang desisyon karon makaigalaan medyo apektahan gamay kay dili na mahigala si Bongbong magkatarong og desisyon. Kana mo'y unod sa pamahayag ni Amy ha. Kay Amy na nga istorya. Unya karon daw mi challenge mahigala matod pa si Sandro nga kay kana pong istorya hagod. Dugay naman ni nang gawas istorya Bongbong adik-adik pero wala man mahigalay inyon ta confirmation yun. In fact si Ter Castro ingon nagpa drug test man na dito sa kuan St. Luke. Nya negative man. Pero ang challenge karon kay ngani miingon pod kana istorya sad nga kini sa Amy dili man kuno anak gani ni Marcos day. Dili na sa igsuon ni BBM. Kana nga istorya nang gawas na kani adto pa. Unsa na si Amy dili anak ni BBM kay anak na ngadtong laing lalaki. Unya kana si BBM nanggawas po itong istorya kana si BBM nag-eskwela sa gawas nasod dadunggaban dito namatay do na kunoy look alike BBM mo gipuli. Kana mo istorya dugay naman ang mga istorya ha. Sumuna nga ning gawas sa podon nga dili na sila igsuon. Ngano kaako man sa Amy og istorya na dili igsuon. Mo na ingon sa Amy sa iyang post nga og maohon ang isyuha nga igsuon sayon naman na haman tong post Amy be. Atong tanawon kuno dong. Dong names. May lang ha. Sa man tong iyang post Amy. Kani. Aron niya kuan lang yun. Okay, sige. Kani unsa man iyang post ato ning ma-zoom in ato ni dong. Mabasa ra ba nitong mga audience? Ato mga listeners. Sige ko no. Gamay lang kayo ha. Okay. Mo na gustong paingayin ni Sandro ang usap-usapang hindi ako tunay na kapatid. Isa lamang ang solusyon. Magpapa-DNA test ako. Magpa-hair follicle test sila. So kining kang Amy witek sa nang iya. Ingon man Sandro nga dili igsuon, sayon naman na isa lamang ang solusyon. Magpa-DNA test ako, dali naman na karon. Pagpa-DNA test aron nga mahibaw-an, igsuon magyud dili. Pero ang kondisyon po ni Amy magpa-hair follicle test sila. Kaya kana kung drugs mahigalag na negative ka ng drugs, pwede na naman negative ka sa kanang kining mga drug test lang nga dili gyud kuan. Pero ka sa hair follicle mahibaw-an man, ha? Mo nang dili mahigala ka ng drug test gud ang uban. Labi mabitaw nang i-surprise drug test. Kay kung imo nang ingnon nga mag-drug test ta next week, karong si manaha magsugod na mahigalag. Exercise, pasingo, taman sa ginhawa, inig drug test na naman negative na. Mo nang i-surprise nimo drug test. Mo nang ingon surprise drug test. Kay imo nang pahibaw-on daan wa oy, mangandam na daan. Negative ni kahuman. Sumanang hair follicle test, di po mo sugot sa BBM. Ha? Muna challenge ron, okay ba? Magpa-DNA test ko, pero magpa-hair follicle test mo. Pero nibawas po ba sa Lisa, mahigala siyang post, togi, sigutan na ron ha. Straight to the point. Now, sa pikas bahin, at ang pabawson gamay si Lisa, kay ni post po si Lisa Marcos, mga higala. Kay buhan po ang naminaw na turon, nga makaingon po niya, kanang ato usad mahigalang gi, hatagag pagtagad ang pikas og pikas nga side. No?
Sige, atong tagag pagtagad ni ron mga kaigalaan. Kay ni post mo po si Lisa mahigala. Ang post ni Lisa pod kuan. Kini ni ang kani mo ni. I-zoom in ko no dong. Mo ni ang post ni Lisa Ingon si Lisa Pinoy style ko no. And speaking of fake news, welcome to entertainment. Pinoy style. Mura day what's the style? What's the style? Pinoy style? Mao ni ang gisulti pod mahigala sa post ni Lisa. Atong basahon. Ingon siya dinhi mga kaigsuonan. Ni ining maong post mga higala ha. I won't argue with you anymore. Because after all, you're my husband's sister. And I respect Mami Imelda. So si Imelda na ya, open parenthesis, close parenthesis, no? Pero yang mga statements mo fake, kasing fake ng mukha mong ritokada. Niwitik po mahigala si, bawas po mahigala si Lisa Marcos. Ang iyang pasabot sa ay may gyud no nga I won't argue with you anymore because after all you're my husband's sister. Wa may lain. Sa Binisaya pa dili na ko makiglantugi nimo tungod kay ikaw after all igsuon man ka sa akong bana. Og nagrespeto ko ni Mami Imelda. Pero yang mga statements mo fake, kasing fake ng mukha mong ritokada. Medyo witik po siya mahigala ang mukha ko nung ay may ritokada. Pero medyo personal na napita kanang pagka-istorya. Kay kanigod mga higala pwede makang mo pa-enhance sa imong beauty. No? Ay nana man ang uban labi na ka ng mga dato mahigala magpa-enhance man na sila. Magparituki pero medyo personal ning iya. Pero ato itandiha kining duha mga higala ka ang post nila.